Hi guys, maing hapon. Ato Miss Balingon guys. May ganawan, may putik kayo kung ano. Guys, paano kanta? Ugo, di uban. Nanak po sa Balingon. Alam na mugna na bagyot sulod. Kung wala pa, basta amin. Gibakin nila da. Ito nga. Ay, my God. Ayan, followers, magpa-picture daw guys. Magpa-picture daw ni mami guys. Vlogger yun. Vlogger yarn, sikat yarn. Ayngon mi sa 7-Eleven. Anak kayo. Hanap mo na siya. The vlogger yarn. Vlogger yarn. Lagyan sa din mo. Mang libre si Bintoy karon og na. Ikaw, Ronoy, malibili. Libre din kong quick. 7-Eleven mi karon 7-Eleven. Mag-withdraw. Mag-withdraw na sulod. Kung ay sulot. Nya learn. Oleng magmalinaon kay wala pa isulod. Wala pa isulod guys. Basing unya pa no. Alisin ko na. Basing ko na. Alisin ko na. Ang dugay kay nakasulod ang sweldo karon. Why? Sa pipitsa nito tik sa kwan. 51. Lang sa communal garden sa eskwelahan guys. Kaya schedule na ko karon na space. Kailangan agas na. Sinhina. Agas na din yung tubig guys. Alis-bis may kay eskwela pa ni Sir Luna. Kapoy ko alis-bis basta udto na. Init na. Sige kaya agasin sa tubig dahil guys. Ano yung nagisulat yung motor mo? O, nagisulat yung mga extra. Sige na lang. Tutuhos. Uga kay amo guys oh. Kani. Ang tubig. Kani amo niyo. Kani. Ang tubig. Uga ni. Nara gusto nila ng abri naman lang. Lang video sa lang. Ipinto ba para sa Facebook?
Kami kabuan dito ni mo badli na. Tuhan, mana sila ito? Ikaw lang, sila ko sa GC lang. Picturean? Pidyo. Good morning, Mapua Elementary School. Ina, thank you. Ang isa na ni. Duha na inyo? Kapit na tamahaman guys. Malamig pa misbis guys. Schedule lang karon. Mura niya amo tulo ka plat. Lain sad ng isa, lain sad ng uban. Lang dubangi sa dani lang di kay ugwa kay dani lang oh. Kanang batong dili na naamo, murag kanira amo tulo. Nabuhi ang mani. Nabuhi ang mani. Oh. Ito na lang. Ito na lang. Kana siya guys. Lettuce. Nga na pagtanam sa lettuce. Muli na mi guys. Kaya eskwela pa ni Cyril na. Pagdain na. Study. Kalingaw study dito na. Labon gabi iwan nag-study.
Hapit na alas 6 guys. Hindi na magsulang mamay sa liit. Hmm? Amport, 20. Papangas ron niya lang. Ang gumutay ko, yatay. Ito na sila guys. Bye-bye. Minang abang kami. Holiday karon. Ay holiday. Washing day. Wala sila uniform. So kay atong tubig schedule man, hakot na putanig tubig paingon sa dalan guys. Unya na tamang hinlo dire guys kay maghakot sa tag tubig. Anong silong di pa man sagbot kay panilhig pa man ta hapon. Hakot sa tag tubig karon. Schedule sa mo tubig karon guys. Laya nang sagbot to guys. Oh. Malaya na.